So karon call na nasa ta diri call. Shout out paring Christian call. Nara call. So before na call tawagan sa atong customer call. Hello? Hello ma'am, sama na ko diri sa aning kuan ma'am. Sa drop off location sa 615X. 615 RQ? 615X ma'am. Diri sa drop off location. Mayo 1, Town Hall sa sir. Maya 1. Mayo 1. Mo tanan ako mama asa nang Maya 1 kay sa pin location man god dire mo god ang gihatag. Sige po, kung saan ko sa Mayo 1 ha? Maya 1. Mayo 1. Thank you, sir. So diring dapita call na ko gipangutan na dire call hanggaw kani sa mundag tubag call. Hanggaw pa ni sa tanang hanggaw call awa call ha. Nami kini sa tubag call awa call. Baya sa dapat ang Maya 1 townhouse. Right. Right ko, right. Left. Right na, right. Atong bangko. Nausa na dra. Ibo. Salamat ah. Di ba call hanggaw kini sa tinubagan call pero salamat kay call niya call. Kay iya kay kung tuluan left right do call. So diri ko nagduduha jud ko kung asa ging agianan na Maya one. call sa customer kay murag libog jud kani andan. Kanay iskanahan murag mao magini ba. So kini balik na siguro tabi mangutan na tabi. Balik tabi mangutan na ta kay para sure gyud. Ay balay nga blue na itaw de mangutan na tabi. So diri call na ako nakita ang tao diri call mangutan na lang ko asa ning pin location na ning kanahan nga customer call. Pwede mo tayo ba saying? Asa na dapat ang Maya 1 townhouse? Are obas? Straight lang dyan. Sige, thank you. O di ba call mo kilaging agyanan call so mao na ni call padong ta sa customer call sumukanta sa tag I loving you. Street lang gid. So dire call galibog jud ko kung left ba or right or so mao ni siya nga straight lang gid call. Mao na di ako street lang gid ta. Ha? Street lang gid ta. So Maya diring 1. napita call ang customer nakakita na nako call to asa pinakatumoy kaayo call pero ako lay ayo kistanan ko la sa nga nana diri street kuya street na call ayo kin sa mga pin location call no ni siya maikog na ko call tuyo ko nilang balay diri call call masyak niya siya nag-abot ron call masyak na siya saon ko na siya pagkuhan call pag binuang call Di po ang banaw ni ko sa ma'am. Ha? Joke lang ma'am. so diri ra tama na tong video ko salamat call God bless mama